Hello guys, good morning. So, nagawa sinipermisan akon FYP. Tapos, parang nag-interest act. Karag ko siya ako bayarasa. Kuan, tawag sini, nag-order act. So, duha. Ini siya, 99. Ini nga duha, 99. Buy one, take one. Kaya duha. 99. So, try natin. Pero suntane siya, daman siya may easy open. So, adi na, naluto ko na siya. Mana yung duha ka. Kuan. Damo-damo gyapon. Taste test ta. Marasa siya. Marasa siya, tas may medyo matabang laogaran. Daman, may karne siya nga. Adi man, no? May da siya karne nga dako. Karne nga dako. O, diba? Marasa siya. Worth it. Tapos, pwede siyang taluto. Mga angkot. Bye-bye.